Supak sa total cellphone ban ang Department of Science and Technology tungod kay nakatabang daw ni sa pagtuon sa mga bata. Mauni ilang reaksyon human sa gipatumang cellphone ban sa lungsod sa Dumanhog, Cebu. Para sa mga detalye ana mo balita si One News Cebu correspondent Dale Israel. Dale, bye. Good afternoon nimo. Unya, unsao naman ning supak man di ay ang Department of Science and Technology anang total cellphone ban. Maayong hapon diha, Chiki. Samtang gipatuman sa lungsod sa Dumanhog ang total ban sa smartphone sa eskwelahan, nagtuo-usab ang Department of Science and Technology o DOST-7 nga dili angay nga hingpit nga idili ang paggamit sa cellphone sa mga eskwelahan. Sumala kang DOST-7 Regional Director Tristan Abando, daghan ng mga digital tools ug learning materials nga ma-access pinaagi sa mga cellphone ug laptop. Matud niya nga ang gipasiugda sa DOST mao ang responsable nga paggamit sa digital technology alang lamang sa mga katuyuan sa edukasyon ug dili alang sa personal nga kalingawan. Apan matud niya, anaagi hapon sa mga policy makers ang pagbuot sa maong mga palisiya basta dili lang mahunong ang paggamit sa teknolohiya alang sa pagkat-on. Samtang nagkasabot ang lokal nga panggobyerno sa Dumanhog, mga opisyal sa DepEd ug mga school heads nga maghatag og usa ka buwan nga palugit sa dili pa hingpit nga pagpatuman sa total smartphone ban sa mga eskwelahan. Sa tibuok nga bulan sa Hulyo, ang mga smartphone nga makumpiska mahimo pang makuha sa mga ginikanan o guardian gikan sa school principal samtang gipasabot kanila ang bag-ong palasya. Pagsulod sa bulan sa Agosto, ang mga smartphones nga makumpiska gikan sa mga estudyante iuli na lang sa katapusan sa school year 2026-2027. Ipasabot usab ni Mayor Gungun Hika nga dili apil sa pagdili ang mga analog o keypad phone aron aduna gyapon magamit ang mga estudyante o ilang mga ginikanan alang sa importante nga komunikasyon. Tagaan usab og two-way communication radio ang mga school heads aron mas dali ang koordinasyon sa panahon sa emergency. Nagtuo ang mayor nga dako og matabang ang smartphone ban aron ma-focus ang mga estudyante sa ilang oras sa pagtuon og malikayan ang pagka-addict sa online games o uban pang distraction sa internet. Kinilang una ang dakong balita gikan sa Cebu, balik kanimo Chiki. Dale, very quickly lang ba? Dili na gyud na mausab kanang ilang rule din ha about sa total cellphone ban? Ona Chiki ang gisgutan na sa gimitingan na sa mayor ug ang mga Department of Education dinhi sa region nagkatugma sila nga mao gyud nga pwede ra buhaton sa mayor nga ipa-ban ang cellphone sugod karong Agosto. Chiki. So wala di ay gyud mga ginikanan nga murag kuan supak kaayo ana. Sa ato nakita, Chiki, daghan ang gusto nga mga maban gyud ang cellphone sa mga eskwelahan, labi na sa classroom nga gigamit-gamit sa mga estudyante, Chiki. Okay, daghan kayong salamat nimo Dale Israel gikan sa One News Cebu.